First bite guys, murag nakatunga na. 1 minute. Mag 1 minute 30 pa guys. Ay, sa tinud, bro. Go. Nga, utropod. First bite, iyan ang ikatunga. Shilame. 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 Oh, guys, wala ko kasabot, guys. Vincent, ayaw sa dali Vincent! Pataasa sa itong video, Vincent! For today's video, mga lokal Cebuanos, mamili ta og napulo katawo nga atong ipa challenge. She make it clap. I got the strap. 21 gas. Feel like I'm sad. 21 bitches and none of them average. I'm a 3, 2, 1, go. Si Kuya, sa tanan nga mo gipa-challenge karon Kuya, ikaw mo'y pinaka-relax ni ka. Guys, so currently ani ata sa University of San Carlos Talamban Campus kay mao na to ang gisulti nimo mangitatag na po katawo nga mo try og finish sa ato ang burrito na gidala na polo ni Kabo and nanatay first person nga atong i-challenge, bro. Ano ang pangalan, bro? Ako si Adrian Charles Fiverdin. Vincent. Vincent, Christian. Christian, Carol. Caron, Edgar. Edgar, and Teus. Binson. Binson. John Calvanius. Jankel. Ma'am, kisa itong pangalan. Uy! Ay, sa pangurus, ma'am. Kisa itong pangalan, ma'am. Sheila May. Charlie. Charlie. If mahuman nimo in under 5 minutes tagaati ka og 500 pesos goods. That's right. Sige, tara. Okay. For 500 pesos. Are you ready? In the count of 3. In 3, 2, 1, go! Di ba guys, nakita nyo ganihan nga ako, gihurot na ko ang isa ka jumbo rito in under 10 minutes. Naman daw eh, ma'am. Hello, guys. Nga bro. Guys! Kaya ramon na 10 minutes guys! 10 minutes! 10 minutes of excruciating pain sa pagkaon sa halang kayo nga burrito. Grabe si burrito, thanks. Where's my 10,000? Kani, gamay ragi kayo ni 5 minutes ra. Kaya kayo na, taas kayo ng oras sa 5 minutes eh. Tawa-tawa na guys. Shy type man si Adrian. Hala guys. Grabe. 1 minute. Mag 1 minute 30 pa guys. Ay, sa tinud, bro. Go. Una pa na. First bite guys, murag nakatunga na. Go. Nga, utropod. First bite, iyan ang ikatunga. What the? Lupig siya sa mga estudyante sa San Carlos, guys. Kay usap lang kahamon. Ay, paspasan man. Ato siya stress-stress nagmayo kay para malangay ba. Ang trabaho niya, bro? Dalawa pa. Ay, tipak. Dalawa. Asa na building, bro? Taka yan sa YouTube ako ni naghungit wal katubag. Ay, kaya kani mo. Shilame. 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 Taas pa kayong oras, mag-relax, dili lang magpaspas 5 minutes po, oy. 30 seconds. Oh. Kaya eh. Gusto naman kayo? Sa story pa ilan mo man siya, mga technique ba. Siguro ka ba? Pasakay kayo ba, no? Once again, guys, karong April mag-open na pohon ang branch sa Ceburrito, diri lang duol sa University of San Carlos Talamban Campus. So pohon if gusto mo, pag okay pa mag-story, giurot na. Awan na. Yun lang. Tapos na in under 3 minutes, guys. Iya lang, itulo na lang. Pero mga to guys, mag-open pohon ang ikatulong nga branch sa Ceburrito diri sa University of San Carlos Talamban Campus. And with that, nakadaog si Bro Carol og 500 pesos. Bro, thank you kayo bro for our challenge. Sana 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1. 5 minutes. Fortunately guys, wala niya nahurot ang burrito. Pero so far, kamusta ang burrito na imong ikaon, bro? Lami kay siya. Sa gimong ko ano, lami kinako diri ha. Pero so far, first time na burrito lami di. Lami. Lami siya. Diri sa local Cebuano o sa Ceburrito, bisa pa magwa niya nahurot ang burrito muhatag yapon ta og 500 pesos. Bro, thank you kay bro for participating sa atong pa-challenge. Vincent, ayaw sa dali Vincent! Pataasa sa itong video, Vincent! Vincent. Anong imong human na yun? Na 10 minutes na itong video. In under 3 minutes, gihurot ni Vincent ang beef burrito. Kamusta ang taste, bro? Very exceptional, bro. Very exceptional, bro. Malasa ni mga spices nila. Napugos ka or ganahan ka mo daw sa 500? Bro, I'm not lying, bro. Ah, good! Muna ang gipangita. And with that, bro, from Ceburrito, 500 pesos! Tinuod na, bro. Ano binuang? Pa-picture mo bro. Our time now is 1 minute 45 seconds. Lo. Oh, guys, wala ko kasabot, guys. Kasi ka-suggest ani niya, bro? Kasi ka-suggest atong mag-race sila? It was him. This is just him. Last bite. I'm Oh, done. trash talk. Trash talk at its finest, bro. Enjoy ko na lang. Enjoy ko na lang. Before we end this, bros, tell me, bro, how is the burrito? It was amazing. Was amazing? I really liked every bite of it. How was it? Siyempre, still good. Still good? I'm savoring it. Nice! Look, 1 minute 30 paspasan! Watay, wala. Ay, halang! Kaya sa wala, tiktik na na. Sanding na. Dito sa Ceburrito, daghan pa kayo sila og mga putahe other than their burritos, guys, the grilled chicken and the Korean beef. Ana pa sila quesadilla and na pa sila mga shake ug uban pa. Daghan yun guys lang pwedeng yung mapilian or mapalit dito sa ilang mga branches mo nang if nag-crave mo og mga burritos, ato na sa Ceburrito.